used to let me down, you messed me around, and then worst of all, you never called, baby. Hi guys! Welcome back to our channel! Pero guys, gutom na yun kay lagi ito. Gutom na dyan kay babay. Maulo ko makaon. Basta day off kay natagan niya kong allowance. Dili dyan ko makaon. Sa gutom na kay ko, dili dyan ko makaon. Sa kwarto na dyan ko. Mugawas ko. Kanang mugawas na dyan sa balay. Dili ko gawas sulod kay hadlo ko masuguan. Oh, tara guys. Magwerla-werla ta. Bahalag wa tay mga sapi ani. Nanata sa mall karon guys. Napay book. Si Jenilik guys. So, sana all no. Para asa na dai? Para sa kuya lang sa ilaha. Sana all. Palitin ko be. Tawa pilit siya guys. Bapa ba kayo na siya kaya nag-contact lens? Tcharam! Ano na yun tayo? Ito siya kay Ana. Manigalit ako sa video. Ana na. Window shopping. Ano? Pila? Sponsor ng panty guys. Wala na ano. Wala akong panty din ako. Ay naaman may panty pero hapit na mahurot ang bag ko ba. Hapit na ako yung mga bag ko pero hapit na mahurot. Mupalit na siyang panty guys. So bana nato siya mupalit ng panty. Ngaon sa ni. Sana all. Wala panty. Ay wala panty. Kainan. Ay pag lamin. Tabi pa siya sa imong jowa. Jowa o ice cream? Ice cream na lang guys. At least, ang ice cream, kung asa mabugnaw, dito ang lamig. Pero ang jowa, pag mabugnaw na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
kami guys, si Jenny Lynn. Sayang din guys, diba? Binayaran namin to. Murag na mista lang, no? Na birthday ni. Ay, sito. Dito na ko ang silupin. Pero maano. Sayang pa ni Uy. Yang ano tulo mo nakasilupin? Bibigyan ka naman. Pangagin siya kaayo guys. Basta maano ba? No, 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 no.